Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilok of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong adlaw guys. First time mo ni nakita na video mahilig kag traditional hilot para sa imuha ni. Tarawag yun ha. May buntag sir. Kumusta man biyahe? Okay. Dalangan-langan gamay. Okay. Sir, mong good drive. Ilan ito edad mo? 63. 63 Kahapon naghilot ko 85. 85 ang edad. 85 years old. Ang isa 82 ano. Ning kamot pagay sila no? Bitaw. Ning kamot pagay pahilot. Isa na lang yung mga bata noon. Sana na ni bata-bata pagamay. Bata. Sige. Karon sa atong ipamatiron sir. Wala man din sa way sakit ni. Ipayok lagi na. Wala kay giko na na. Wala man. Hindi na. Kung ano. Dili sakit. Arthritis din. Juwin ra po. Joint. Ang sige kaon mo rin si mana ha. Gidaw. Isda. Isda nga. Ano isda? Tambaka. Tambaka okay. Isa pa. Gahapon din. Nakaon gag tilapia. Wala eh. Wala ka nikaon na to? Wala kang kaon tilapia. Unsa pa? Warang nakakaw. Isa pa may mong nakaon o nya. Isa ka simana man. Tambaka. Tambaka. Unsa pa lain? Isda. Wala ko bihon. Maala. Bihon. Unsa may subak? Karne. Isda gapon. Isda di ay isda. Isda. Unsa isda? Ba, mga tambaka. Tambaka. Unsa pa gyud? Duha na. O kanang Be. budburon. Budburon. Okay. Unsa pa? Gahapon din nakakaw ko Manok. Di na nukos siya na. manok. Di na siya manok. Nukos. Ay, pwede Ang nukos leliyay sa ta. Ha? Leliyay sa tag nukos. Bawal. Pareha lagi Ang dili mo gud sa bawal kung okay ang atong lawas. Kaon ko tab sa mga Sa tilapia. ubo man ano? Ha? Kasi kung sa bawal sa ubo. Ano? Itlog, Talong. manok, talong, ana. Yung mga parat. Itlog, manok, ginamos, bulad, uyap, pasaya, Wala ko na, mango, balot. salad ko dahon sa lugbate. Pero imong Kasi gibutang. nabaw lang ko pero isda. Sabaw, isda. Dagit na. Kamunggay. Eh, Kamunggay na ka. Hmm. Ito pa. Bisa kay mahadlok na na siya manok. Huwag ka kakaw karne. Wala kay isda lagi tisagaran. Manahap. Sila rin ang tilapia. Sila rin ang kaon. Pagkaon na sa sila. Hmm. Kaon, magani ko. Pero, Ako, anong usahay lang yun ba nga, Mm. dili yun siya nga. Pero karne ta, ayaw dyan sa karne, mga itlog, manok, ayaw yun. bawal mo karne gapon. Bawal. Gamay. Karne nga baboy. Isa kung saan karne ha? Bawal din. Bawal sa ta. Bawal sa, mukhaon ko tayo medyo Isda okay lang naman sige, to ko. kadi. Murag nakakaon ko kung sinigang din, no? Sinigang nga ano. Sinigang baboy. Kay wala siya gana mo kaon na Pero sa kiriwa rin ako nakaon. Siguro Sabaw. siya ubo. Sabaw noon. Kaya namaraig na siya sinigang na kanang pork belly gid ba? Oh. Sinigang. Wala nga siya kaon. Wala, may, no? Wala gid. Mo siguro na yan te. Lami eh. Masukoy ng burot ni Kaya kanya, nakita na ko, kanya mo kontra gani ba? Sa- Sa mo pula, kontra gani siya. kontra. Hmm. Abasi sa nukos ni gapon. Dagan siya opsyon, nagagubasang na ko. Ang tuhod de wala ang tuhod. Tuhod. Sakit ang tuhod. Ha? Ang tuhod nimo. Tuhod, okay na. Kaniyo sa hapdes kay basta mahapon. Ang mga sukat-sukat ba? Pero wala na ka nagkabasag uto hapon gabi eh. Wala na. Wala na butang na lang. Buntag ko maligo. Wala ni mo butang gininit. Kung siya inawasan, mo gito liguon. Bugnaw din. Kuan ba kanang yang dalong nga dili kay siya kadungod. Oh, Sao Unsa man ando ha? Oh, ang duhad. Ando ha gyud. si Tambal siguro. Nabungog Pero, basura siya ang Nakakuan po ko ang dili kadungog katong ginan sa nga. Pangit man ka eh. Kadungog man siya. Nasuko. Legit pangit. Adili lagi din siya bungol. Nagi isa Bye-bye. kay bangad. Ha, mo ana yun siya ba. Murag mabungog. I-try mo ka na kung makadungog ka na ala. Yung na mistura ka nanganga ka. Makadi mo kuan pero kanang nasa Mura likod. sa og kuan. Mura sa Murag langob. murag hunghong lang ba? Ano? Sige. Ang likod, kumusta man likod? Eh, sakit din yo. Dire. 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 Lakaw nimo.
Mura gyapon ako lang. Ito man, ganang layo-layo na o ni naglakaw ka, wala. Mura gyapon. Huwag kang mulakaw. Pero kalakaw na ko kuan ka nang Dili gid para sa una. para karon. Magpundo rag kwarto. Makagawas-gawas. Lagi gamay. Pero naghapon gyud. Sige, sige. Asa kitong balay naman, sir? Asa ito yung balay? Santa Maria. Basing na kay shoutout sa taga Santa Maria. Shout out daw. Shoutout sa taga Santa Maria. Mga Hello, sige. Santa Maria. Imong silingan, imong asawa. Ay, wala ron diha. Asan man? Nagsimba. Maayo, maayo. Nakaupan ang ulam niyo sa mong banday, no? Nakauban siya itong primero yun. Primero. Nakaupan siya. Nakauban siya yun. Siya nag Sunday, di siya sa uban sa mga kay mama na yung schedule sa kuan. Sa morning. Hapon, nakauban siya kay hapon maminangan niya atong primero. Tama, murag na ako yung nakita na to. Ah. Sige, sige. So ayan guys, shout out sa taga Santa Maria, Davao Occidental. Hello po sa taga Santa Maria. No, nakaabot ko diya mura o kaduha ba to o katulo lang. katulong. Si Sir katulo na nibalik karon. Nagpaminting yun si Sir. Paminting yun siya. Nung nagyon ni siya goal. Nung nagyon siya goal niya. Doon maulian. Ang pulang kita sa Ginoo so na shout out sa taga Santa Maria, Davao Occidental. Na si Sir Dre atong tabangan nga mamayo yang kinapamatis sa kawasan. No? Siyempre, ano ba na sa pagkampos Ginoo? Pag sa tanang yung muduol sa kuha, manikamot ha. Nung manikamot kung mamayo, makutob sa kumayo, makipahit kinata kinapamatis sa kawasan. O siyempre, sa karoon lang po nakakita ng video. First time niyo mo nakita, please subscribe my YouTube channel. Comment, like, and share. Comment lang mo guys, balik namin mga ipamatis ko sa nga karon wala gyapon mamayo na binagulay finding sa ospital. No, ya shout out sa kapalawa sa Facebook page Eric Hilat ang tradisyonal, sa kong TikTok o sa YouTube channel Eric Hilat sa tanang mga nagka-comment o sa lahat po ng mga OFW. God bless po mga OFW ayan. So shout out Santa Maria kay magsugod ako. Dalo sa taga Santa Maria. Comment ha kung taga Santa Maria ka. God bless. Yes, sir. Kulog ta kulog. Si Sapan tambagan ni Sapan. Sapan ta. Inyo nga dagana po ditong nagkuan sound. Asa? Sa inyo Santa Maria. Kasi sound. Ano mga anak kompleto ko? Ah, oo. Managad na. Managad na. Hindi Managad na managad. dahil. Managad na ay sa gili kaila. Dami na kay Missy. Human wa nago na. Pero sa ko kamay sir. Pag human-huyo na kita. Sa ka kamay lang. Agad Opya. kayo inigabot sa iyo dawa na. Kaya hindi ka mag-expect na. Okay na ka na sir? Reklamo lang sakit ha? Ingon kayo sa Facebook nga. Ayaw ko ngisi-ngisi he. Hindi ko ngisi. Gusto na ko nga sagatos. Kaya ko sagatos sa iyo. Ayaw ko ngisi-ngisi ha. Diyos, untog. Hanang. Kaya pula sa puro yung tarpulin. Wala kayo kita taod nga papel na. Wala. Tarpulin dyan. Ay magtagpulin kay mahimo automatic inigabot sa Di magamit ng tarpaulin labi na ka ng ulan. Makalangkat juga. Gatun sa taka. Uy, anak, salamat kayo. tuman man ta ka. Tutuhan tamang ka. Salamat kayo. Kita na may bawal. Ang sa iyo manggot. Disiplina lang din ba? Sabi manggod kay kuan ba mi kanang sabay mi tanan mga on. Mo ni lisod. Sabay mi tanan ba. Nya. Siyempre, unsay mahupad diha, di matintal ka.
Nama ko kay maintain yun, ma'am, 3 years na namuro, 75 years old. Oh. Pero grabe yun yung delicate siya. Kapag gani, arang-arang mo na siya. Eh, sulti niya, humana ko ng mga nagkikaw ninyo. Hmm. Dali na ako sa law. Law ay lang yan, grabe. Arang-arang na ni siya kuan. Karon kay maunay di aning luto no. Mga Ano? saon. Oo, saon na kay kanang labi ng mga laman loob. Ay. Ag kay wala. Grabe, ano. Ang kriya niya, mga laman loob mo kaya ha. Pero gano'n sa mga natin. Ah, Nang papaitan, laman loob sa baka pa jud. Papaitan. Kanang kanding, ana. Tagas ka nag-yurik. Pero depende siguro sa una, bata, patakaon, kung siniglaw o what sila kayo batiin? Pagkaon daw o ba? Oo, mugulay man is papa noon. May mo natagkahit ba niya? Mugulay niya siya, pero more good sa kanyang kuan ng mga karne na pwede pa nga, sir. Virgilio. Danilio. Ano pa may politiko ng ano ng laman? Andis pa may pangatan. Mga Nagkasuroy naman sila, ma'am, kaya nang diya, kutob. Itong akong kanandalan rin yung kuan pa na, ini ka ng kanandoon na gid eleksyon. nanuksok na na, no? Sulod-sulod na. Siguro kay ami, wa kami ka-try. Likod ng likod. Sir, yung likod ba, walang kuto. Nadatugan guro na mo di pagtulog. Dapat, may ulo na ako kahapon. Agla. Pagsugod yun ako atong, ano grabe ni Sak, sulod yun, dapat. Katong Katong na ay, silingan na ko. Hindi kayo, Isog kayo, hindi ko isog. ka-concentrate pa kay. Isog kayo maghilot kay kanang naungan na bitaw. Delikado po na sa imo. Sumay kaning mga anin, panuho, Oo. mild stroke, okay pa kuan na. Huwag ka ng mga Naay wala mga mga something findings. kanang mga dili katuan. Maging manoong uban bro. Ala, gusto na ko subayon, ba't isa magpasubay ba? Nadugan ako, hindi na ako sa silingan, mga niyon, may isang balay. Pareha ko, pareha ginukonda. Tatuan naman po ka na mga healer gid mga kuan, tatuan. Maldita gagay dyan. Hindi na pareha lagi ako katigat. Babae siya. Babae. Maldita, makita yun, dito mawa. Ano na bawa silingan mo na? Mas may pa niyang anak kaysa yung silingan ni Marites. Dangat ng Marites. Naman rin hindi niya din si Marites. Pangalan na Marites. Doon tang si Marites, di permanente ka na. Diskutan mo, mama po yung pangalan po siyang mama. Ano bitang Marites na no? Si Marites, si Mirasol. Marites. Sa Facebook ka mo guna bigan. Facebook, na kayo mga Facebook lang sa timingan lang nga imong pangalan si Marites.
Di night time. Atau magagay na ito, ano to? Gandang na ng bayan sa hilo. Anong sumisip? Magagay na ito, pudong dito ba? Gandang na ng bayan sa hilo. Ito din dito. Padayo ni Japon to. Pero wala ka maligo kahapon, sir. Wala ka maligo kahapon. Wala. Ano man? Karang lang. Ha? Nakaligo doon. Hapon? Tao. Nakaligo, oy, wala, oy. Nakaligo, pero may Buntang na nagaligo. Anong di naman ka maligo kahapon gabi eh? nakaligo. Ito. Ano eh? Oh, wala. Maragaw, no? Kuan lagi na, di ba? Matatong sa sinigang na ba? Bisa ko ko no, sakit lang na siya. Kuha na siya, kuha dyan na kumbaga mo atake dyan siya. Gusto dyan siya mo kuhan. Kuha na nga, may mo dyan siya. Samot na. Siro-sirohon dyan siya kuhan bitaw. Di dyan siya palusot doon ang kontra ba? Gamay bitong, ayaw pagi ah. Lagi mo bitong nga. Kuhan kay. Pero itong hilo tapos ikuan, kung gano'n grabe kahot lagi. Ano binatapunan na niya, sudag ko di kayo na. Pero nagluy ah. Karasa sa pintura. Nakay na kanan na, no? Tagan ay. Yan mga buwan na kung nakuha nga. Pagkukid ko, hindi ko mamundang sa bawal. Ang kuya Samot, nagmukhaon na siya bawal. Ah, sus. Okay. Pas-pas kayo, kapul, sakit ah. Itong naliwat sa kang lolo manggod, yung papa bakal. Nagko kay to eh, dili o, manghubag sa kay. Edad, sila edad lolo di nga, anak na gid yung kamot o, mag-anak na ba? Nagkupod na yung maluy ah. Dili o, nagko kayo. Mga joints niya. Ganang nga na, dili magkita na may tabok kung sugdan ko na sa gilot. Pero ang Pagbuka ba kuha na na siya? to, kay daro buntag, umog ini kagabi. Mahilot mo ko na sa mabungkag na sa dili na sa kaburo. Tandog man atong kamay pero kung wala pa gyud ba. Salig na mamay gisaligan di. Mabungkag na di na kaburo to eh. Ano yung Teresa? Anak? Okay. Importante medyo kayo ng pangyuran, sir. Importante kayo ng pangyuran. Katulang ko dito ay. Ngunit pinakakusga na itong part sa lawas. Gani. O nagkakita ka na ni mag-barbell o kuwan na ani anak. Diya yun ang When lifting, kaya pag mapikil na, lang. Goodbye.
Mau yun eh, kuhan sa mga driver. Driver, singot ugas, sakit hawak pa Ano ka. ilang pangyuran. Hindi mo din papago. No? Wala ka mapaugat singot. Makasulod ang Santa Maria, makapit dito po sa inyo ha. Yan Oo. lang. Doon na may gross big shop. Wala nakatuot. Itaon ng muro sa shop. Palit-palit lang ka dito o pan. Nadi dito. Asa to kung suki ha? Dapat rin yun. Ma'am, Eh, ma'am. gross big shop na. Dali yun. Kilala nito ka na ma'am? Kani. Saan mo na kani oh? Asan ni? Alam mo kus pa ma'am. Kailan taon ng timbira sa mga. Kani dagwaya ma'am ano makuha ni suki asan ng pala yan eh. Giuhaw na mi. Ay, kalimpi. Dagan na mga awati-away ay ha? Naghala kang followers ba? 5.2 na. Ano, 5.4. Oo, 5.4. Oh, dali na kaming tubo. Kapit na magkuhan. Kapit na mag 5.5. Isa ka page na ako kay 5,000. Pila yung page. Isa ka page na ako 5,000. Ang katong ako Dagan kay ko pinagawa- page. Ito ang traditional. Mali di ay. Dapat isa rin mo page ay pagdagan. Oo, dapat isa lang. Makuha na ka ng monitor. Hindi na kabalo asa masaag ang tao ba? Ano sa Asa man? man ang page ano? Kuha basta ang Kung na uban yung official page ano or official account ano. sa may tinuod ani ko tinuod na tanan. Okay na may uban ba? Ko panayhara nag number ba tanawa ra gud. May uban na nang kanang Ilan gamitan na yung ko, picture o gamitan yung picture. Wala na lisod. Ah, mani ko. Pero ano, ang number Wala lang po. Dapat isa rin din po yung number nga. Ate ka isa, wala naman ni noon ni nagkunay. Kaya ako namin nagpost og hilot sa model kasi siya. Uy. Ako man yung model imong gigamit. Kasi lang okay ra na bro. Ilisi po ni model. Uy, wala may limang hilot kung sa ba na yung mga pareha ba ta. Basta lang tarunga og trabaho kay madamay ta ng ang hilot. O di na mo tarungon away ayong hilot. Ana man na. Ikaw ang madamo. Model. Si model. Imarot ka sir. Sa una. Sa una. Bulan. Bulan. Basta para Ginamos. basta mga paraton. Katupad yung kuan. Katupad yung ginamos nga bagoong. Lami kayo. Ito yung lami ah. Hinahan na siya ka. Naging kulikot nga isugba. Nga sausaw anang bagoong. Parat. Galas ikan. Nga, sagaran po ka ng gulay dito sa Ilocano. Naadyo'y bagoong. Ilocano man eh. Una. Una ilang subak. Naadyo'y bagoong mo na. Usay mo na ilang subak ang bagoong. Una.
Dami kayo ng pag-uog sa Ilocano. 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 Mao ba ng tradisyon nga Pakbit, kanang mga paguman o lubong pagugma maligo sa dagat. Ambo. Wala na ko ano. Muna na kadungog ko na bro. Hindi ko maglubog. Kung lubong na, pag maglubong, pagkaugma, mag-enjoy na. Daga naman nagwala sila. Kalimtan na ba ang mga anak? Enjoyment na. Wala mo ka tradisyon na ng Ang buwan lang nga Ilocano kay kuripot. Mura kuripot ko no. Di man. Tanan man good na mga Tanan ba? kuripot niya. Pero dili man daw na Bisan pag kuripot, dili kung dili. Ilocano, di kuripot man. Bisa pag dili Ilocano, kuripot ay. Kinuripot. Uy, kayo unsa mong lagas noong sunod adlaw. Hindi na magkinuripot. Nakasagaran na ba sa kuripot no? Dagan yun na kurta. Dili man good mabawasan kayo. Murag lugos mo kuot man no? Ano? Ano sa Sa huglan o una. Kani sa si Papa sa Pero kada yung kaon. mga Ilocano Sa kaon din ni siya. Kanang anak din siya sa kaon. Food is life din ni siya. Daga din na ilang gulay na una. Dami kayo na ilang bagoong no? Oo, kanang kato kanang swan nga bagoong dito no? Or ibisagon sa nga bagoong wala ilahara ng sa bulan ang munggos, pakbit, kanang mga inabraw, ana bagoong ray kuan na lami kay ba. Ginis na kakugoy bagoong. Dami kayo na bagoong sa Luzon. So ako nagdako ko kuan ba kanang di gid mi nagbagoong. Dami kayo naman ko Dili tong kanang dili nang ginamos na Ilocano, si Picarting ba? Dili kayo. dili Kanang bunga sa kamugay. Tangan na ng bagoong. oo kanang bunga sa kamunggay lang ng gulayon tama na nagbagoong ya nay kanang kamote. Hindi kayo nagkaon. Kani Ilocano man ni si Kanang Lola. buro, hasta lamia ng buro nila. Ay buro kana kay kuan man na kanang Siguro. buro na Tilapia, kanang sa gulang bahaw. kanang kasi nang buro di kanang kuan man din no buro kanang laman loob no ang buro. Tilapia. Buro ba unsa ka pagluto ang buro? Tilapia. Tilapia man. Tilapia. Kabalo ni. Tangag bahaw, lamasan. Ya. Ano Naka, ka man mo to na? Di Ilang na. kabulan. Ah, si Lola. Ilang kabulan, nalata na to siya. Mm. Oo, sa kabulan man na. Baho lagi kayo ka ng lutoon. Murag Lugay, lamaw lugay ka. na kayo. Nagsuka. Pero lami. Lami siya. Baho kayo pero Baho maluto kay siya kayo. lutoon. Murag lamaw. Pero Nagsuka ba? Ang isda nga tilapia, di naman purmang isda. Lata na. Sa gulong bahaw. nga tilapia ko na. Wala man na kanon. Ang si Lola kanon sa gulan. Ano bahaw? Lamasan. Ya, tilaka, si Mana, una, ano, di, nakuha na, nagamos. Ayaw doon lang ni Manigarillo sir ha. Abog aso bawal na. Na ang mga mekaniko dito. Daplin mo kalsada man abog. Nag-iwas bakit? Makatambay na lagi sa gawas kay makalakaw naman. Mo nagiubo na pod. Kaya ang tiraho na na, siyempre ang katong heart. Abog aso. Christmas. Araw-araw na nga gigulitan niya diha no karon sa una sakitan agay-agay. Murag dinha na siya sakitan no. May gawas mo sa muna itong barakatan. Ang service ba? Kanyero, di sila kagkadodil. Pabalik na mo tingalan mga dayon mo niya. Lakon. Ikaw lagi na. Tingalagi ko. Ako na din, ako na. Kayay, kani kay mulakaw na. Ato na punin sa bungan. Na. Ito yun. Mama na yung live. Sa bungan. Pagputol, ganun pag buhok ko, bata-bata, Putol na ka. Kanang shoulder level lang good. Ako yung putol, may libre. Ito, una, gwapong parlong. Ila, ila, ang butong napa. Berchong ba? Iya, putol na ito dito niya. Sayang.
Pero itong kay kang buhok. Hindi na, may sa una na, lumaot mo. Itong kay nasa una, kaya lang dito ang kuwan. Susuon mo Ah, sa kaya mag-brand blan-blan. sa sabon, makadaot mo na. Ayun. Matay, naulian na lang. Kuwan din na yung bukso na, mamuragin na ko na niya o Di ka na in love sa una. buwil. Si mama sa una kay kung ano gusto mo. Guwapa dyan ko na in love, dili sa buhok. Hindi ko pa, tiguang mo. Nang hilig si mama sa unang tuno sa lubi ba? Kuyaw kayo sa una, oy, makakita ko na sa sapa. Sa bukid Baka siya. nang matiguan mo, dili ko, pero Itong kay nang anong nang buksa, ano, ang magsinaw lagi ang kuwan. tuno. Tulo raman, lupi. Bahuan man niya siya. Wala, mag-shampoo gud sa una eh. Maligo sa pa ba, maligo sa pa. Sige, alas mama ka nang. Oh. Doon din naging problema. Lahiso na siya. Pero kuya, gwapo kay buhok. Problema kayo sa una. Tunuan, kaya Hiso, iniguman, ang ano? lana pa, iliso pa dyan ta. Shampoo kayo lagi. Kita maligo sa una, mga perla raman gani ko sa lawan. Perla lang Perla sa raman ulo. gani ulan. Ay, gila. Wala ko kapalit ko perla raman sa porto ana. Perla tight. Sa una kay moro man na. Ikaw, dapat yung nabighan ng sabon. Una pa yung mga gluta, mga Karon Makayan, papaya. mga model nga sila, Catriona. Oo, agay-agay. Sa ano. Tulog na lang. Ha? Tulog na lang. Oo, di ba? Itong primero, agay-agay. Tulog na lang. Ay, Tuog na, oh. Tuog na sila makatulog. Awa, katong ingon kag pailom mo alaksan ng kuan, di man manginom. Inom daw po na. Ilang kay basta pag maanad bitaw. Kuan Di ka na ramang time nga, after hilot. Mura mo rekomendar ko after hilot ra. alaksan Agon, isog wala na na. kay isog kay na sa kidney. Adi man basta makakaon lang kayo nito man. Ah, kinadlaw, kani, di pa inad pwede po na kin- ko ni kung Di pa inom pwede daw kinadlaw. kuan. Ko dili. Di ka nang after lang yun sa hilot. Makainom ka ng duha man. Kaon ni ay sus. Ah, sila kayo siya. Pero kung okay ra wala. Siya iligo ram ng pamaon yung sayo. ano, pinakabayad niya ni sa laksan. Biling siya sa laksan. State naman ngayon. Lagi ko na niya, naibati-pati yun sa lawas. Ayaw. State ko sa una ko na ba. O ganun ni tabang sa unang wala ko maghilot ng tramping talagang duty ko. Magdepende pag alaksan ng good. Up. Sa masal baya na mo ng mga masal. Ano, 82 years old. Ana. Awang buhok. Oo. Ah, ako lola, iyang mama, o dili magtina, yung anak yun ang buhok. Lola na ko. Naman di aron, hilig ko tigluto. Ako hilig kong makaon. Wag yun na, ibawaan si Eric Luto ng taon. Kabalo, may taong ko maprito itlog. Ano ba itang bulan ni Mga bawaan? dolls, bulad. Kabalo, may tana. mo ato. Mga pritong isda. Ano ka no? na mga ginamay, mga kaldereta. Kusukay mo yung lamia, ani, oy, pag di ka palumluto. Katong yun ni Apple ko Qatar ma'am kay nanawag ko sa yaha, long distance. Sa na pagluto Ang lang gusto ko yung pagluto ni. Law. Laoy ba to? So ito pagprito tong manok. Nanawag jud ko. Kawan eh sa Kitang dito siya sa Qatar, Davao. nanawag jud ko sa Qatar. Luto siya upo. Gisaw. Gis-dretso, gisles, wapanite. Huwag ka na lang labuta, lagi na ako kaon. Magtaglamig akong luto. Kuha na lang upo. May Oo, lang anak, hindi ay mo basta sigurat wala tinapa. ko. Ako giditsura, mag-in-slice ka na murag ginamay. Cubes. Saan naman ito pagpanit? Luto lagi. Ang baw ang luto ni. Swerte, mag-asawa na ko. Ay. Ana yun. Kaubong. Ay na lang kasi yung duha na ay kamaluluto. Ang Nag-asawa pa ni Utro po, di ka ba Eh, luto? pasalamat ka nga kusog ko na kumukaon.
Naadyo mag-asawa ba yung nga? Okay, kusuko mo inom. Duha din sila, di ka malumong Sinsya lang sa na-ebisyo ha. Inom ako, pero dili nga kanang. Dili, occasional. Occasional. Si Kuan pa, moderate. Inom. Moderate yung CR, kamusuka. Dito ang asawa mo kaon ra ba na man magluto. Yan sa pagluto na to, naghilot pa ta. Lipas mo ka. Papa sa una Depende man na sa nicho sa work, ma'am. At least nagipalit kung iluto. Oo. Maulit daw ng mga dato kayo, di na maluto kay sobra ka bisis dato. Gusto Balik na na lang. katabang. Lutuin si madam ni mo diha. Lutuin mo diha, kimuli na may. Ano ba? dili itong ba na Dili na na sila kaluto. ko naliwat kong papa. Lamig mo luto sa papay, no? Si mama makaon ra na kusog pa di kain mo ayat. Parat man ni sis kalami. Ikaw luto kay aron mag-perfect. Ito luto. Gimingawan ako ni Papa, yahang Papa. Asa dagag baboy na naigamay. Isa ra nimo kapadungog ba? At sa nang tanang gamay, nakagamay. Palit siya nila. May gamay kay wa mo tubo. Medyo nun. Kanang lananon lang. Wala okasyon. Oo. Kana 30 kilos ra man gyud na niya, kulang naman na. Kung lola day sa niya. Dili gyud siya makialam sa Oo. malugi ba sa kunsa. Na siya, kuan, na siya pigili sa una. Kutob sila yung graduate, tagaan, lechon. Ano ba? Hindi na kayo, lechonan. Sigara mo gud litson, okasyon. Sila ra. Pero Papa niya, Lawag baboy namatay siya na makakaon mo namatay. matay, ihawan. Tao na may mukaon unsa ba? Kakaon ang kuan oy. Nakaon tam tras buhay. Anis papa, mangusina, gini. Mo gini siya, kuan. Ano pa din mo sino? Mo gini tigluto sa mua. Pare-pareha maglawas ma'am ni Papa. Manay lawas. Gamay-gamay na ganun siya kay ga-control lagi yung mga bawal. Mataas yung cholesterol. Pero wala ka nang papatambok ayo Nya, kami Ato naman mangaon to, man. Mangaon man gini lutuan yan niya balagi siya mukaon. Tambok ng papa ni batay sa ilan. Teng luto na, teng yay ka. Tingog na. Marugibit bantayan ng taon. Ako kaya na sa kusina oy ikaw pa niluto ikaw pa nusog ang plato. Pwede na mga on na matangka ra mga on. Paitan ng tulua. Katulog ko naman sa sir na nota. Mga kiri-kiri na niya mga kuan ba. Kaya na. Nainot mo niya. Ha? May lista. Papok mo. Lista ni mo na. Pizza ka. Ayaw diha dito lagi sa kuan. Wala na din na apilya. Sarado na. Yes, yung bukitan na lalaki. O kapalo mo ko na si kuan kanang tagiya dyan. Wala lang dulo. Wala lang sa tuber. Dupit lang. Kung dato juga sa parlo na ginas lang. Ang sa palengke siguro, Carlo. Nakakot. Nagkakulong na yun. Ay dagan niya dito sa kuan. Itong ginapana nila Rio. Apat sa ice. Kadya ko kita nila. Gupit, pedicure, ano ba? Mga kuan ba? Veterans nga dili sikat. Sinilang na wala. Sila yung nakita sa pulmon na kami. Dagan, palengke ba nga dili sikat? Pero mga kabalo, mambuna. Hindi ka mukuan, hindi ka mubaba. Hindi ka na nako ni. Baba ko eh. Bastang mabaga.
Ito mabaga, dili ta pagutik ani babang man. Dito ta subansalan, Timahamloy. Amloy, Ang gupit, 500. tay oy. Amloy gyud. Hamloy kay ang bayad. Ibanid na bayad sa bibit. Ito kasi na business ni. Ano ro gyud na yung dumbe. Wala yung area. Relax na kasi sir. Last week, nag-agay-agay ko na last week no. Sir. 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 Matulog ka. Ayan ta, ayan. Hayang. Baliktad na, baliktad. Ay, mahulog ka. Yeah. Oh. Okay na sir? Meron na ba natin? Oops. Itong mga suki ano, makatulog na no. Mga anak eh. Pero kasi ara yun, namabag ang dagan yun. Isang suki, inabubalik yung sakit na. Ito yun kayo. Ano gabi mo ba? Dagan ko ito rin. Tapi dapaw ko sila. Bawat yung balahibo eh nga. Nasakpan akong anak sa ika. Ay, lalaki ba na panay sila sa luta mo. Bawat yung nagkabalulog dito. Bangko pa niya, magpanay mo itong lalaki. At bang na dito yung balay. Ano nakabalong mo ng kawanan? Lalo na nakabalong. Ilang ko may nakita. Hello, good morning. Anak, nay mo mama. Asa to isulat tong buan re? Asa to isulat tong katong Isulat mas dahil mo. Oh. Yeah. Ay, ipaprint na ito. Ay, ipaprint. Ipaprint na ito di ay. Magpaprint ka? Asa na, Jim? Kita pikaubanin mo. Wala labot sa Diamond sa inyong grupo? Asa din nagrupo sa Diamond?
ba nakagkuhan? Ano ba nakagpa-pre? Apili lang diamond o print, be? Ha? Pabili na lang kung mapaprint. Pabili na lang si diamond. Alas 3 mo mga tulis-pilahan. Kauban mo. Siglay siyang grupo. Siglay siyang grupo. Grupo ba? Basiglay siya nga grupo. Sa science, kauban mo? Ay, ka na mamili atong buwan? Interest gaya mo sa mong grupo. Yeah, pa-friend ka. Lunis. Ha? Lunis dahil ninyo na ikuan. Kailan ka niya? Yeah, folder. Ano magiging sige, we, palihogan mo pa-friend ko ya. Ato na ko daya mo niya na stress. Sige, we. Salamat. Asa mga tulis. Sila, maklaki sila. Practice mo. Bigas ba? May tunada ba? Good na. Ako nag-high school lang na, nana sa Spark.